Tay. Ngayong hapon. Alisa? Alisa? Amay ikan. Jadi ada nau. Nakadumdum ba ka nako? Ha? Kalimut ako. Kalimot na ka? Ako ba ito yung inanak? Kalimot na ka? Asa ato? Ha? Waday ka kadumdum di ay. Kalimut ni gani ko. Katong ni edad pa kog 6 anyos. Tagaan ba ko ni mo 2 piso sa una? Ha? Duga-duga naman sa mga aniuha daw. Mao gani. Kalimut yun ko. Si Kuan ko, si Revenge Nens. Kailan ka Revenge Nens? Oh. Kailan ka? Yeah. Oh, Kamu, bata pa man kakayos. Bago ako magkaibuot. mao gani. Nya kumusta na mga karunong? Ano na? Nagyan mo ko sa uma. Nagyapon ka suma? Amas ninang ron. Sa balay. Nya karon maningil ko sa akong panday sa akong kinugusan. Ay, dapat ako ganingon ta mo imuhang Ha? wiktang gay. Di ako maningil kay mo mo kinugos niya dugay-dugay naman ka wala ka hatag sa kuha. Wala mama ko karon. Ako ka na lang imong sundang din. Kaya wa ko'y sundang sa bahay tay. Sige na. Ligil lang ni Ha? Kana lang sundang nimo ba? Ayaw. Be, Wakay panggamit ko. wa po kay panggamit. Unsa na may trabaho, unsa may panginabuhi nimo karon no? Pagpili kayo lagi. Ha? Haman akong mga igso karon. Namin yun naman ang kuwan. Ang minyo na. Kinsa may bilin diha sa balay? Duhan na akong bunso. Ako ang isa tao ko ng trabaho. Binyo na upat. Nya kumusta na lang ko ni Ninang? Ha? Oh. Mo paingon karon. Muadto lang sa ako dito magsursuroy. Ako lang mohatag sa imo no. Mga salamat kayo. Salamat kayo. Oo. Nong, Merry Christmas ug Happy New Year. Ano ko? Salamat sa Ginoo. Lord. Oh. Thank you kay nung. Thank you kayo. Salamat. Pila na edad nimo karon no? Paano ko? 67 ako. 67 na ka. 67 na. Ampo lang ko sa Ginoo nung nga tagaan ka kuan kas nga kinabuhi. Kinoy bitaw. Bisan tuod. Ingon na nila ako pangidaron. Bagay ako ko magpakawa sa pagpangaya sa Ginoo. Kana joy mayo nung no. Kay nani manggo na ato sitwasyon. Nga bisan pa nga bata taog matigulang kun kulang sa pag-ampo sa Lord. Kung pagbuot sa Ginoo nga diha sa taman, waten hemo. Mao gid nung. Mo jud na sakto nung. No? Salamat kayo. Nung. Oh, Happy New Year. Happy New Year. Merry Christmas. Oh, Happy New Year. Oh, maro ko nung. Nakalimot ko. Lagi. Sige. Sige nung, una na ko. Oh, sige kay. Nagbaklay man mo, ako nag-service man. Salamat kayo ha. Nung, I love you. I love you. Thank you kayo. At sa minong. Sige, salamat kayo. Ha? Salamat kayo. Sige, salamat. Sige nung, at sa